Mateo 2. Natao si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Juda, sa panahon nga naghari si Herodes. Unya may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem gikan sa silakan o nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudeyo? Nakita namo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang niini didto sa silkan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkahibalo ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila. Asa man matawo ang Mesiyas? Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem sa yuta sa Juda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Juda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamang bisita nga gikan sa silakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya gipaadto niya sila sa Bethlehem nga nag-ingon, lakaw kamo og pangitaa pag-ayo ang bata ug kun makaplaganan ninyo siya, pahibaloa ako aron moadto og musimba usab kaniya. Human nila paminawa ang hari, nang lakaw sila. Sa didto na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakita nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon, ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong sa tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Unya misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nangluhod sila ug misimba sa bata. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso o mira. Pinaagi sa damgo gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes busa na mauli sila agi sa laing dalan. Sa diha nga nanglakaw na ang mga maalamang bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose, pinaagi sa damgo nga nag-ingon, bangon, dad-a ang bata ug iyang inahan, ug pangagyo kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitao ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose, gidala niya ang bata ug ang inahan ug mikagaw sila niadtong gabiuna padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang gingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa pagkamatngon ni Herodes nga naglingla siya sa mga bisita, hilabihan gayud niyang sukua. Unya misugo siya nga pamatyon ang tanang bata nga lalaki nga nagpanaigon gikan sa 2 ka tuig og ubos nga didto sa Bethlehem og sa mga dapit nga kasikbit. Kini pinasikad sa iyang pangagpas nga maoy gidugayon sukad sa pagsubang sa bituon sumala sa mga bisita. Sa maong hitabo natuman gayud ang giingon sa Dios pinaagi kang propeta Jeremias. May tingog nga nabati didto
didto sa Rama, usa ka mapait nga paminatay o pagbangutan. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak ug walay makahupay kaniya kay patay naman sila. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagi sa damgo. Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Matud sa anghel. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arquelao na ang naghari sa Judea, huli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya, gipahimangnuan na usab siya sa Ginoo pinaagi sa damgo, busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazareth. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta. Siya pagailhong taga Nazaret.